2/4 plus 4/3. Kaniya mo ni. Now, pariha o di? Dili. Now, inumdumin niyo kung dili pariha, mag-isda-isda ta. Pero kung pariha o ubos, kopyahang ubos, niya i-plus ang babaw or minus ang babaw. More buhaton. Pero kani di man pariha, i-times na to ang ubos. 4 times 3, duha ka 12. Nano ko yung duha ka 12? Kaya duha, nila ka buok fraction, di ba? Na fraction na 2/4 o na fraction na 4/3. Now, kaninga 12 pares aning fraction. O kaninga 12 pares aning fraction. So, magsugod na ko. 12 divided by 4. Pila? 3. 3 times 2, 6. Ang answer pa doong dinha. See? Kaninga 12 pares ani. Kaninga 12 pares po dire. 12 divided by 3. 4 times 4. 16. Good. Now, plus man ino. I-plus man. Ako rang ikopya ha. Dayon, kani, pariha na ni sila. Kopya ko na nani mo. 12. Sunod. I-plus ng babaw. 16. 6 plus 16. 22. Now, pwede ni. Dili. Kay kinanglan, gamay ang number sa ibabaw kaysa number sa ubos para proper siya. So, unsaon ganito na ako kung gitudlo? Unsaon na to? Pwede divide. Kung di ka pa mo divide, i-minus 22 minus 12. Pila? 10. Kinsa to ningon 10? Sa to ningon 10? Mo to yung answer, 10. Dayon, kopyaharan ni 12. Kapila ko ni minus? Kausa. Nganaw na siya. Sunod, gamay na niyo, babaw. 10, nya 12 ang ubos, okay na, pero wa pa tanahuman. Kay, ma-lowest term pa ang 10 o ang 12. So, pwede ni sila i-divide o 2. Mahimo ning? 5. Kani mahimong? 6. 6. So, ang 10 mahimong 5, ang 12 mahimong ayaw ni kalimte. Appeal pa ni sa answer. 1. Ning kani ang answer. 1 and 5/6.